Imong mama nakauna. Imong mama nakaigit sa panty. Unya na ulawan. Imong mama bitukon. Kusog kay mo. Kaon. Imong mama bigaon. Naglambing-lambing sa sagingan. Ew! Bahalag saging basta labing. Imong mama nakit-an ako ang lubot na ay bun-i. Ew. Hoy! Nganong nagsige man mog away? Kani siya, bisag ako'y nakauna. Asa may giilugan ninyo? Kanayo! Ginoo ko! Hoy, bakikang! Bakikang, gawas diha! Gawas diha! Kay wa pa ko nahuman nimo. Naglagot ko nimo. Hoy, bigatla! Ningbalit ang buka diri, no? So ako ni nabigatla karon. Ikaw mo bigatla, dili kay ako kay mangilugay kay kandako. FYI agata, wala ko'y giilog nimo kay ako'y nakauna ato. Imong mama nakauna. Imong mama nakaigit sa panty. Unya na ulawan. Imong mama bitukon. Kusog kay mo. Kaon. Imong mama bigaon. Naglambing-lambing sa sagingan. Ew! Bahalag saging basta labing. Imong mama nakit-an ako ang lubot na ay bun-i. Ew. Imong mama kagiron, ginukanuka ang batis. Ew! Wa ko'y labot basta ikaw mangilugay. Lagot kay ka! Unsay gusto nimo? Wa ko nahadlok. Bakikang murag bakukang. Buisit ka, ha? Sige, kay di man ko musukol. Bida ka na! Buisit ka, ha? Puta, bida ka! Well. Hahay, nagdumog-dumog na po ning mga baki! Hoy! Nganong nagsige man mog away? Kini man gud siya oh, mangilugay kaayo. Kani siya, bisag ako'y nakauna. Asa may giilugan ninyo? Kanayo! Ginoo ko! Kanay inyong giawayan? La, ngano daya? May problema? Tanawang tila na! Mura nagbaliti! La, nakahinaway po ning murag bonsai og tiil. Nganong mag-ilog man mo ana? Ka mga gwapa ninyo, kabayot man na! La, bayot bitaw ya. Pero may ko kani, bungkag ka. Ay ginana akong bibilabs ha, basig makatilaw ka. Hala labs, di po kumutilawan na oy. Puriya gaba. May gusto nimo? Bagay? Hala, musukol gyud ay oh. Dali ra ko dire. Hala, kadakong muscles, kadako oh. Agay! Agay! Ingon isog. Ilak man lagi oh. Bibilabs, undangin na na, luoy na kayo. Mas may pa. Asa man ka? Asa man ka? Uli, asa man ko? Wa pa mi nahuman nimo!